Task Force Puerto nagsugod na sa pagdakop sa mga bao-bao, tricycle o ubang three-wheeled vehicles nga moagi sa National Highway sa Cagayan de Oro City. Pipila ka malapason ang nadakpan o giisyuhan og citation ticket. Ano yung report? Sayo sa kabuntagon, nagtapo ka mga personahe sa Roads and Traffic Administration, Land Transportation Office, kapulisan ug uban pang law enforcement unit sa Cagayan de Oro City alang sa pagpatuman sa tahas sa Task Force Puerto. Gileon silang nangbuntar og 5 ka surprise checkpoints gikan sa Barangay Tablon, Agusan, hangtod Barangay Puerto ug Bugo. Ang operasyon nagsumikad sa DILG Memorandum 2020-036 og Traffic Code Ordinance sa syudad nga bawal ang mga bao-bao, tricycle, tricab ug uban pang three-wheeled vehicles nga moagi sa National Highway. Kung pananglitan ang violation isa nga makita walay lisensya, driving without lisensya, ma-impound gyapon ang iyang unit. Nga na mahitabo. Now, doon ay mga corresponding penalties ana kung sa ato sa RTE gisyuhan o traffic citation ticket. Ang pinakaunang penalty niya na 1.5 man ang penalty. Sa operasyon, ubay-ubay ka mga bao-bao driver ang nadakpan. Usa na niini ang pamilyang Kabanyero nga padulong na unta muuli ngadto sa Malaybalay City, Bukidnon. Hinoon gipasabot man sa LTO ug RTA ngadto kanila ang rason sa pagdakop sa ilaha. Kami pauli na mi karon wala sad mi kabalo nga ingunani di ang kwan sa Cagayan, so ingunani ang sitwasyon. Kaya gyapon matikitan mi para dawat ra gyapon mi ana kay pero unta mangayon to mi sag first offense lang unta sir. Tungod sa mga operasyon, kamatikdan ang pipila ka bao-bao units nga wala mi biyahe. Ang grupo sa mga bao-bao driver nga gapamasahero sa Puerto Market padulong sa Alae, dunay hangyo ngadto sa lokal nga kagamhanan. Una, nga mo lang untang buot ipaabot, tos kadagkuan, mahimo, isang matugutan lang mi. Kay dili mo gud mi gaagi dire sa CM Recto, sa National Highway, pero dire nun sa Saire, moagi mi dinhi. Kay kasagaran mong pasahero ihatod dire man payon sa ibabaw. Magpadayon kuno ang Task Force Puerto sa pag-operate, posibleng sa westeng bahay na sab sa syudad sila manakop. Ilabi pa nga ubay-ubay sab ang mga nagabiyahe sa maong mga lugar. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.